Mga vendor nga hilabang naapektuhan sa pandemya sa COVID-19 sa Island Garden City of Samal, makadawat og pinansyal nga hinabang gikan sa kagamahanan. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Nagsarado ang sari-sari store ni Jocelyn Olong, taga Peña Plata Island Garden City of Samal, tungod kay dili nakasugakod sa kapait bunga sa pandemya sa COVID-19. Busa wala na niya girenew ang business permit ni ini ug naninda na lang daplin sa kalsada kung asa arkabala og pahinungod sa tag-iya sa yuta lang ang iyang gastuhon. Nagsari-sari store ko dito sa akong tindahan. Karon dili na nang makuan kanang wala na jud to ka recover ba nga pirti lang ko ana. Manang himbalhin ko dire ko nagmaruya kay murag arang-arang makapalit mig bugas. Ang Samal LGU pinaagi sa suporta sa national government. Nag-evaluate karon og mga market ug street vendor kinsa hilabihang naapektuhan sa pandemya aron mahatagan kini og ayuda. Gibana-bana ang usa ka gatos ka mga vendor ang makadawat og financial assistance nga nagkantidad og 15,000 pesos matag usa. Mga street vendors and sa ato ang mga bago umapod, nagahatag po sila og mga tawag ani ayuda. No? Gawas siyempre ang dole, dakong tabang po ng dole through the Tupad program. Karong semanaha, gilaraw sa City Social Services and Development Office nga maka-finalize sa listahan sa makadawat og financial assistance. 100 plus nga maka-avail, no? Siyempre ka mga vendors man atong gina-evaluate nga naay maka-avail from Babak District, no? Mga taga-Palengke, sa Peña Plata, sa Kaputian, including Talikod, kay Loy mo po dito. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.